namris. Ngay nanonood ng naupod, Luis. Ay, akta. Hois nakasakta ba ko sa pas? Kis ko may nakwas dulu tiang may lay ka daweb. Ay nakos na orang ato walam gay. Ay na ispeli makunat. Hal kay heavy na kalrad na magdi. Hawala heavy na koput ngay basi aki umilaran disi. Ay nakred malah tut mas na repisi. Amay mirik mo makanday niya ano ni. Ako bini dashtek elha. Bisi ang kagizaran dashtek. Ay rebni rakagizat batik minoro. Het nasit meri hok ay. Hesela mala kalrolir mo kalu binihiyang mas masungadim. May suda karut mo ay kay na sabos. Hawala himo le kos mas na nete no stand eblam mi. Hawala Ang abali bakta ka ano ni. Ay ni repesyan na mo kaus nun. Kus nga ngul. Hes nga balay no nitak nga yek mo no kan. Or kasi no nim no samak. Amay evin naknek mas. Ang ayang ato bisnak na no sabos sa isam. Ay na nagrutis may na yang medyo binirim. Ngabal wah hindos do lendes mo na sino mo kung no na to David asi pin mo na. Hos do lendes mo. Oso do me pel. Hosina is na usnara ni nga mo dobuf na nininam. Habim ni valina is di mo man. Harit na lora azin na ayapisan mo os mga labim hos dahil mo.